ka. Uy, mato mong kukungila. Bisita ko sa akong mama. Niya pa mapot akong live, mga alas. Ano ba? Gusto niyo ko na kong kahit. Magkakuyang gaeta. Timing kayo kay. Dugay pang oras. Taas-taas pa ang panahon na magka-istorya ta. Masa kayo. Kami agi, nanutana ka kung sa pagi nagsugod ang kinabuhi. Pero lang panahon nga matubag ng kauting pangutanan. Kung ito, gusto dyan ko nga makipag-anak, kay ang upang mga tao, may ingon nga walay na lalang sa kinabuhi, kung binuod na, matimingan lang na mabuhitan din sa liputan. Ito pag dili kay ang timingan lang na nabuhi pa sa kalimutan. Kay ang Salmo, Kapitulo 36 verse 9, nag-ingon na ang Diyos mo ang tuburan sa kinabuhi. Basta, ilan sa Diyos ang atong kinabuhi. Kung sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 27, nag-ingon na gibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa iyang dagway. Pasabot nga, ilan sa Diyos ang kinabuhi. O niya, nagpasabot ko na nga, gibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa iyang larawan. Basta klaro ang ebidensya nga ang kinabuhi dinisinyo. Kung nga katuluhan ang istorya sa Biblia, bahin sa paglalang. Mao ba di ay? Oo, oy. Abi ni Mabi sa una, sa nag-eskwela pa ko, gituloan ko evolusyon. Pero sa dihan na ito, ang Biblia, ako nasayran nga ang evolusyon, wala di ay itutlo sa Biblia. Kanya, sa una, nagkapot ko kayong mga pangutanan. Natubag lang na sa dihan na ito ko Biblia. Kaya ang Biblia manggod, magkatabang, bisan sa praktikal na paagi. Basta sa imong bahin, malipay ko nga, magtabang nimo, aron matubag ang mabasa nimong mga pangutanan, gamit ang Biblia. Sige, maayo noon kay ang inuudaghang tagyud ko gusto ipangutana. Ilabi na kay ubot kaayo ating kalibutan kay gusto ko maminaw sa imong mga kamot. Sige, kung mauli kalikan sa Manila, ato ko sa inyo. Uy, walang naman, no? Dali na kayo ang oras. Quarter to 9 na. Kasi pag yan ka sa airplane, ato na. Sige, salamat no.